Titus Kim. Namat Titus Kim po. Salamat po sa ice cream. Bye-bye. Love you. Bye, bro. Ma. Ma. Chup chup. Chop, chop. Hello guys! Yan kami guys. Yan guys, magbibili kami sa tindahan ice cream. Yan po. Ako po si Manay, siya po si Manoy. Carit-carit. Mapala yung carit-carit. Bakal. Bakal. Ano mo? Wet ice cream ka pa. Oo. Buntolan niya. Buntal! Bakal! Marami! Bakal! Bakal! Ice cream. Apat na ice cream. Ano? Bakal. Ito. Ang gam. Ang gam. Ang gam. Sabihin din doon po rin kung gusto nila ng ice cream. Ito niya Guys, apo doon mo inihiling sa camera. Kain na, Manoy. Kain ka. Paano magkakain ng ice cream? Wow! Yummy! Sarap! Papa. Oh! Papa. Ano daw sabi? Yum, yum, yum! Papa. Kumakain na ice cream. Sarap. Ano? Binibigyan mo si Mama. Wow. Salamat, Noy. Salamat, Noy. Kain na. Kain na. Kaputan mo ang kakanan mo. Tamati dyan. Ay. Yum-yum na. Ano si camera, oh. Nam nam nam. Titus Kim. Namat Titus Kim po. Salamat po sa ice cream. Bye-bye. Love you. Bye, bro. Ma. Ma. Chup chup. Chop, chop. Ma. Ilaw. Bye-bye. Ma. Titus. Pang minin. Titus. Oo. Pang niya.